Happy New Year! Woo! Happy New Year! Sina ako narili ka subalong taon. Kinoy? Ang gapi kwarta, ang gapi handa. Kinoy? Sa importante, masilso naman. Tan, makakapangan tayo mamilood sa kay agaw. Nyay, ngangalin ang kapalay ni Pakang Kusika ay. Nung maliwa ay palang muni na. Gabay laba manay nalika sa balong taon. Siya ay bahalad sa atan. Agay layan Jason, aglaba makapampanis jay. Laan mo'y. Mampadis ka jay. Mga liwa na para balong taon tayo mi. Ay siya la. Imbitaan mo dyan si Rose, nani. Amay kakarawan mo. Aman lang ti, walay lili nun to kuno. Sakit amo gusto. Kulan nyo la. Wala la. Malika nani so balong taon nyo. Asikason sa pandrive mo. Gabala man drive. Manakarat. Akirat aka-helmet ka ay. Ay, gusto mo na ya. Yan ko na jay. Bye. A few inches later. Kasi ba Alika siya me. Tundaan mo patan, nakakabiwak. Bagayo, agyo nalili ka sa balong taon. Waman na ni, may paputok. Balang ko, isalin mo inakanta na ni. O, ito mo lang kwarta. Ang kulabetan niya paputo. Alika siya la, sa balong taon. Batik kayo ma. Bagayo, agyo nalika sa balong taon. Ngan, ang aliwala. Agyo gabay man niya paputok. Ipaputok po namin, itado sangin. Ito gabayo ay luces. Agawang puputok. Anta la. Sali ito na yung paputok. Isubok yamin sa pulbura at sang ito. Happy New Year. Sa alim lante. Happy New Year ma. Singa mahitir kay New Year ko amo ah. Papeteran Rose manaya. Salamat. At na yoy. Kwarta so pagkanta. Baunta at alasan mo labay kon ibaga. Ay me. Nalikas yun balong taon niya talaga. Tanang paputukan. Nakakabiwak sa tanya mengal. Dapalata na so para New Year ko. Tuy ay resort na check up. Nyay mini.
Wala lang, apuyo. Idan nyo kami panggatas, ha? Congrats. Magano ah? Wala ito ng mami mo, ah. Talanti. Silsilan nila sili niya ay. Ang lalam namang manayat bang gatas.